Good morning mga kapaglaom once again. Aniya kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban karon ang usa sa mga district leader sa Hinguog sa North Central Mindanao Headquarters, Sir John Doroy. Good morning, sir. May buntag, sir. Good morning. May buntag kaninyong tanan o gilabi na sa ato ang mga naga-tanaw sa ato ang Hope Channel. Yes. Actually, aminuwing, kaya timely kayo ang pagbisita ni Pastor Carl, ni Brother John. Kay ang atong bagay-istoryahan, atong bagay-isgutan about kaning init ka panahon. Oo. Pero tabi ni kainit this time. Oo. Tabi kainit ni. Ang pinakalabing importante karon nga atong hisgutan kung unsa ng impierno nga kalayo. Ingon lay ko. Oo. Init kayo. Init kayo. Pero kanila Labi na ron, init kayo. Oh, kaning kainit ato gibati karon, unsa lang ka tinuray ano no? Oh. So, Sir John, para sa makibawan sa atong mga televiewers, kining impierno nga kalayo, tinuod ba gini? Ning impierno. Unsa man ning impierno? Actually kining impierno tinuod gid ni siya. Apan dili pa ni siya ingon nga karon padayon gani kining impierno punishment ni siya sa mga dautan diha sa Matthew chapter 10 verse 28 nga ingon siya ayaw kahadluki ang magadaot magalaglag sa inyuhang lawas ug kalag. Gani ang inyuhang kahadlukan mao ang paglaglag didto sa linaw nga kalayo. Oh. Kaning impierno ngano nag-isgot man tawag laglag din naay impierno. Brad John. Kini siya actually, kining impierno maghisgot og paglaglag gisulti ni Jesus daan diha sa Matthew 25:41 nga kini siya actually dili gyud ni giandam alang ngadto sa mga kaning Matarong. tao. Tao Giandam ni siya ngadto sa mga sayawa ug sa iyahang mga followers. Mga followers. So, sayaw. Sir John, kanang ato makita karon sa mga televiewers Yes. nga labi na sa television nga dunay mga palabas nga ang impierno naa dito si Satan gapala pa dito og kining kalayo. Oh, napay mga Og matod pa to nimo ganina Nay unsa mga si Satanas? binuang, nay mga binuang Oh, ba nga mga Satanas gi-imbitar siya og mga technicians, engineers para mahimog dako kay aircon. O mao na yung mga joke sa uban. Oo. Pero ato ba kana ba ron nga makita nato sa telebisyon naa ba ginang lugar nga impierno nga kalayo ron Sa diri pagkakaroon, sa no? pagkakaroon. Ang balaang kasulatan tungod kay mao man ni ang source nato sa kamatuoran nagasulti gyud nga coming pa siya. Gani diha sa Revelation 29 ug 10 kining mao nga impierno umaabot pa. Gani kini siya alang sa paglaglag sa mga dautan, sa yawa ug sa iyahang mga manulunda kay naaman 1/3 gud sa mga angel wing nahimo nga nadala niya. Isunod So ka sa mao ni ang pagalaglagon. Gani diha sa verse 9 sa Revelation niingon diha nga sa diha nga tuyukan nila ang balaan nga syudad sa Dios sa diha nga kini iyahang igapadayag. Iyahang ipakanaog nini mo nga yuta. Kalayo gikan sa langit manaog ug mulaglag ngadto kanila. Gani sa verse 10 nagaingon nga kining ang yawa, ang iyahang mga false prophet mahimo nga iga sugnod, iga tambog ni ining mao nga linaw nga kalayo. Impierno, wala pa nini gid ang impierno. impierno. Naman tayo mga kadunggan, mga istorya gud karon, Brad John, nga pag ang tao daw mamatay, unsa man diretso ba siya sa impierno o muhulat pa siya para dili- ibalikan ni? Ang dautan mo diretso sa impierno, Oh. ang matarong diretso sa langit. So diri man ta Oh, sa mo impierno. tila ingon. Pag mamatay ka nga dautan, diretso ba jud ka sa impierno? Mao na usa sa mga Common nga panabot. Common nga panabot gani mausad na ang ako kani adto sa diha nga wala ko nagbasa sa Bible. Apan sa diha nga nagbasa ta sa Biblia, diha gipadayag sa Dios nga sa diha di ay nga mamatay ang tao naa pa siya sa iyahang lubnganan. Gani klaro nga giingon sa balaang kasulatan nga inigbalik ni Jesus Christ ang mga matarong iyahang pagabanhawon ug iyahang pagadad-on dito sa langit. While ang mga dautan sila mahimo nga magapabilin nga patay ug ang impierno didto na panahon nga gitagana sa Dios alang sa paglaglag ni ining mao nga mga dautan. Brad John, unsa may unsa may kalainan sa impierno nga ginalitok sa atong mga kahigalaan karon sa impierno nga imong giingon nga moabotay pa. Ang kalainan mao nga
ang gitawag nga impierno sa uban sa diha nga naay away sa ilaha yung sambuling maingon nga. impierno na Impirno na niya itong kinabuhi. Kani yung sakto. Impirno na niya itong panimalay. Unsa man na, unsay dakong kalainan na. mao na ang kalainan mao nga ang impierno mao ang ilahang pag-antos na ini mao nga kalibutan. Mao na ilahang description. Ug ang giingon sa uban nga giingon nga sa diha nga sila mamatay mahimo silang maimpierno kung sila dautan. Apan ang impierno nga gisgutan nato karon mauning paglaglag ngadto sa mga dautan kay kining impierno gihimo manggod ni gi hatag ni sa Dios alang sa pagwala sa mga dautan. Sa Malakay chapter 4 verse 1 gitagana ni kaming ni siya nga magahimo sa paglaglag ngadto kanila o gani walay tuod ni balili nga mahabilin ngadto kanila. Meaning mura ni mo ni pag-sterilize parihagod sa pagkuha sa bakterya karon. Palimpyo, gilo Oo, palimpyo. nga Inito haron gid. mahimo nga mawala ang bakterya, i-sterilize na siya sa kainit. Aha. Sumaog yapon ni mga kalibutan sa diha nga gihukman ning mao nga kalibutan Exact. panahon ni Noe Exact. unsay na Lunop. na- Lunop. Oh, lunop. Ang yawa wala mamatay. Pariha usab sa ilustrasyon karon nga ang mga bakterya mahimo nga dili mawala pinaagi sa tubig apan pinaagi sa Kasi kalayo layo. mahimo Sigurado. nga mawala malaglag Yes. mahanaw gyud siya. Okay. So atong makita diha nga duna kuno nga ang impierno nga kalayo, ang giinito niya sa kalayo nato karon 7 ka pilo. 7 ka pilo tinuod ba ni siya? So kung ano Sir mapaso John, lugar kainit magid kay na Init wala magay ra na siya 7 ka pilo ang ginito na niya. Oh, kana siya bana-bana gani moingon nga siguro musubra pa usab ni Sa ana. 7 ka pilo. Oo. Kay naa Reklamo magay- na magay kag matuluan kag kanang sa kandila no. Unsa na lang kanang Naman ko istorya sa mga bugoy-bugoy nga. Okay. Mingon din na sila sa mga joke-joke nila nga inita gid ron sa panahon. Labi na sa amin, init kayo. Nya mingon din, sige lang ba, practice lang ta kay isa ra na kapilo. Kay kung maimpirno ka, 7 kapilo, agwanta at least unom na lang imo sa gubangon. At least kabalo sila nga muantos gid sila sa impyerno. Muantos, Katapos sa pero mga utana, simba Brad ko, John. pinalas mo simba ko, ikaw ra. Katapos sa mga So, utana, Brad John. Unsaon man nato paglikay niini? Sa atong ang giingon diha sa balang kasulatan Marcos 1 bersikulo 15 nagaingon nga haron atong malikayan kinahanglan ta maghimo nga magrepent ug magtuo sa kaning good news. Gospel. Oh, gospel. Maunay ato ang pagahimo nga haron ta mahimo ang malikay but actually kini impierno dili gyud ni siya angay nga kahadlukan. Ngano man tungod kay wala man ni giandam alang kanato tungod kay si Jesus Christ didto sa Kalbaryo sa krus iya na ning gipas-andan iya na ning Sigurado ng giantos. kaluwasan. Oh, sigurado ng kaluwasan sa diya nga mutuo ta niya. Sigurado na Nice. iyahan nang gilukat tanan. Okay. Mao na nga wala na gyud tay angay kahadlukan ini di angay kahadlukan. Pagkanindot. Daghang salamat, Nindot Brad John. kayo. Lami kay atong panabot karon So, sa no? balikan na to na pohon-pohon ning impierno kay nindot kay nga diskusyon da. Pero, Brad John, ato sang ipag-greet si Brad John sa iyang mga kaigalan. Okay. Please greet your friends. Okay, ako adayong great ang tanan nga mga naas ako ang sakops dito sa Hinguog. Ug usab ako di ay panumbaya usab ang Global Agro sila Ma'am Evon Key kauban sa iyahang panimalay sila ni Mimi nga oy ug si Ma'am Pet oy nga karon nagatan-aw gyud sila. So kauban usab sa ako ang pamilya nga nagatan-aw usab karon. So ang akong mga kabataan nga nagatan-aw usab. So ako mong panghinaot nga ilabi na sa ako ang youngest karon nga mo graduate. Wow. So Congratulations. Congrats. Okay. muna nga go on, So, continue on sa imuhang study. So God bless sa inyong tanan. thank you, Brad John. You will be with us still kay napatay unya dear Panimbaya. Mga kapaglaom, aduna kami hatag nga dugang harana para sa inyo. Please stay with us. Mabalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga.